Share lang ako ni sa inyo guys ha. Na ako'y nabasang comment ba? Naay nag-comment dito nga niingon siya nga taga Bukid ay ka ma'am. Ha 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 ha. Okay raman tong moingon siya dito nga taga Bukid ko. Ang di lang nako madawat kay murag ning katawa siya. Direct nga pagka-istorya nakaminos siya sa mga taga Bukid. Sultian ti ka ma'am ha, ma'am or sir man ka. Kung ako'y papilion bukid or syudad, papuyon, mas pilion ako magpuyo og bukid. Ngano man, kay diri sa bukid, libre diri ang tubig. Ha, huna libre ang tubig, libre ang gasol, libre pa jud ang sudan. Tapos ang tubig nga imong mainom diri wala pa kay bayad, limpyo pagyud walay chemical nga sagol. Una-una pag diha ka sa syudad, ang mainom didto na sagol chemical. Ang imong tubig bahong chlorine, maligo ka baho kang chlorine, ha? Una-una unsay kanindot ug unsay kalahian sa syudad ug sa bukid. Nganong gusto ko mapuyo og bukid tungod kay libre ang tubig ug hinlo ay gikan yun siya sa bato. Ikaduha, pag kugihan ka magtanom dinhi sa bukid, makakaon kag libre nga gulay, libreng sudan. Diya sa syudad, wa kay kwarta diha, wa kay G's 20, 100, 1,000, di ka kakaog gulay diha. May lang makasilingan ka diha og di dalo. Diba? Maingon ipagkuha sa diri sa kong kamunggay. O, diba? Pati kamunggay diha sa syudad, paliton para nimo wa kay 5 pesos di ka kakaog kamunggay. Naku naa. Unsay kalahian pag naa ka sa syudad ug sa bukid, di ba? Diha sa syudad ha, ug wa kay ikapalit og gasol, wala kay 1,000 diha kapin, di ka kaluto, wa kay pang 20, wa kay 25 pesos diha adlaw-adlaw para pangpalit og butin, di ka kaluto diha. Diri sa bukid ko gihanang ka mga huy, makakaon ka lami pa jud kaayo ang lumag sa kahoy. Lami ang kanon nga gikan sa kahoy. O, di ba? Manguha lang ka des daplin-daplin makaluto na ka. Kanon, kaluto pa jud kag sudan. Wa pa jud kay gasto. Di ba? Sige daw. Nahuna daw maayo. Munang gusto ko mupuyo og bukid kaysa syudad. Og proud ko nga moingon nga taga bukid jud ko. Then kung ako ang pabuton, diri ko sa bukid mupuyo oy. Libre ang tubig. Wa ko'y labad kada bulan nga bayaran. Wa ko'y labad sa gasol. Wa ko'y labad sa tubig or sa sudan. Kugihan lang ka mananom diri, magtisok-tisok di astugkaran, makakaong ka gulay nga presko. Nauna nya. Katawaan pa nimo ni mga taga-bukid pag sure. Pag sure lang ay kung ilara kay kung ako ay papilion mas nindot mo puyog bukid kaysa syudad oy pag